Lalaki sa viral video di nakit ang nanggaras og mga sakyanan sa usa ka mall parking area dinhi sa Subo na sayrang dunay problema sa pangisip. Sa maong CCTV footage nga gi-upload ni Teddy T. Cars sa Facebook niini, makita nga usa ka lalaki nga nagsulot og sando ang mitupad og parking ug nanggaras sa usa ka puwa nga auto. Nisulod kinig balik sa sakyanan, miatras ug nanggaras na sa balik og laing mga sakyanan. Ang maong insidente nahitabo niadtong Abril 18 adlawng Sabado sa parking area sa Robinson Supermarket sa Barangay Lawaan, Dakbayan sa Talisay. Si Talisay City Police Chief Hermano Malyare niingon nga giingong dunay problema sa pangisip ang maong sospek. Dugang niya nga duna ng kinisusamang kaso duha ka tuig na ang milabay apan gi-withdraw sa mireklamo human gibayaran sa maginikanan ang danyo sa sakyanan niini. Sigon sa Land Transportation Office Central Visayas nga ipatawag nila ang sospek kung makadawat sila og pormal nga reklamo. Miabiso sab ang LTO ngadto sa mga tag-iya og sakyanan nga dili bisag asa mo parking aron malikayan ang susamang insidente.